Hi guys, good morning. Ako na po ni guys, Ruby Provinciana. Ano na guys, balik og vlog ko. Kay dias mga niaging adlaw or simana, wa jud ko nakapag-vlog guys kay lain niya hang paminas ang lawas nga. Di po ganahan mag-vlog nga kanang magsikog hingos-hingos. Kay kaniyang sa inos lagi mura grabe na ni. Diya na murag pagaw paghapon ko guys, pero wa ko magawas-gawas pa kay basig ang dire baya og sipon ra obo nga na og magpa-check up ka may ganang COVID na, so na ako dire kuyos balay guys, wa ko magawas-gawas guys. Diya na mong i-update dire sa garden kay di na ko mag-garden guys kay kaning juta diri nga among gigamit sa akong kuan ni siya kanang ati sa akong bana, so gamiton na nila ang juta manang na guys ako mong i-update ang palaya ano yung mga bunga mo ni sa bago ni sa gitanom guys, ano na sa mga bunga guys, so bitay. So ang ahaw pong kuan guys, giatbangan man ni siya og kuan ana pud say bunga kuan ni upo. Yan siya guys, upo. Yan na si upo. Diya guys, aghang mga taong daghan ka doon na sa bunga des ni agi hanggi ani. Diya na kaning taong nga lugar ka doon ni guys. Aging tuig pa ni kani naaghapon siya guys, naaghapon yung mga buwak na bunga gihapon siya na di gihapon sa kawadan og bunga. Ya sa mong i-update diri guys kay nagkagubot man ni hang garden kay ha maning giguba. Diyan na guys, silang gihimo ano pusti-pusti kato hang giingana kay nako magbuhi sila og mga piso. Guys, aghang ili. Mora din sa isa kabuk na buhi. Siya, gadua na ili. Humana man na siya nagdidi. Ay, ili. Mani siya, among ili-ili. Ili-ili man niya. Ili-ili. Hi. Hi, vlog. Hi, vlog. Say hi, vlog. Hello. Say hi, vlog. Good morning. Good morning, baby Ili. Say good morning. Good morning, baby Ili. Ow, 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 ow. Ow. Ow, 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 ow. Ano yung mama? Ili. Morning, Ili. Good morning, mama. Ito po, Ili, oh. Good morning, Ili. Good morning. Come, Ili. Uyay, nangihi man. Come, Ili. Come, Ili. Let's go. Tara, tuta sa dagat, Ili. Let's go. Come, Ili. Sunod siya. Come, Ili. Dire. Ili. Tara. Oh. Ako na isang gipadidi. Ili. Come, Ili. Tara, ligo dagat dali. Tara. Ligo dagat dali. Let's go. Oh, uban na siya. Oh, uban. Let's go. Come, Ili. Oh. Come. Come, dali. Come. Go. Go. Let's go. Oh, Ili. Come. Sunod din na siya guys. Paligo mi og dagat. Let's go na. Dali. Wow. Dali. Come. Oh, let's go. Oh. Utan na niya oy. Let's go na. Nasa dagat oh. Dali, nasa dagat.
Wow, nanamis dagat. Nasa guys, oh. Hmm? Tanaw sa... Uy! Ano naman? Ha? Ano naman? Uy, hinay! Hinay good! Ha? Hindi siligo to dagat. Hindi siligo dagat. Hindi siligo dagat. Kaya di siya makanaog diri o kay... Wait lang, wait lang! Wait lang! Wait lang! Say, dagat na. Dagat na. Naligo dagat. Kailangan naligo dagat dali. Sige, dagat hadlo ka maligo dagat. Hey. Hey. Sige. Dali. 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 Oh, asa man ka? Ay, asa ka? Ay, asa man ka? Ha? Ay, di naman na. Ay, si manya. Ay, di manya. Hadlo ka dagat? Okay, maligo ta. Taligo ta. Lo. Tara na, uli na ta. Uli. Uli na, dali. Come na, dali. Ha? Ta. Hit kayo. Gamay kayo, kuyog-kuyog. O, kasaka ka dire? Dali. Dali, saka. Paningkamot. Yeah, paningkamot. Dali. Dali, saka diha. Paningkamot, Jud. Sige, paningkamot. Paningkamot. Oh, very good. Ay, kasaka, ay. Uli. Kay ili. Sayo pa. Ta. Ano sa guys, uli na po siya. Kuyog, dali. Dali, Jud. Pas, Jud. Pas. La, dagan, Jud. Oh, dagan. Asa man ka? Dili na yung balay. Uli na. Uy, dili na pwede mo ko dirty ha. Dirty na. Dito agi, oh. Kau na. Uy. Dali na. Dali, uy. Dali na. Oh, yan. Sige na. Let's go na. Managlaag. Oh, dala, dagan. Kau mama. Ay, sus, di mabod siya mo. Kailangan mo sunod mo dito siya, oh. Come. Humana og laag, dagat. Oh, sumbong mama. Mama. Humana ko laag, mama. Humana ko laag, mama. Mama, humana ko laag. Humana ko laag, mama. Asan na punta? Ha? Asan na punta? Ngari diri oy. Suko siya ay hala na sing ngipon gamay ato nang naningipon ito na nang gupitan yung ngipon. Kaya mamangit na. Kiat kay ka. Kiat. Da. Kiat ha. Oh, kiat jud. Kiat na.
Up and down. And dance, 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 dance. Ala, ala, ala. Dance, dance. Ilaag layo ha. Uli dito ka. Kauli. Ay, bukit na kung wala. Ang iro rin. Ligo na ligo. Ligo na ligo. Ayan na, ligo. Mata, mata. Isa ni? Bibi. Isa ni? Alub. Biupit. Ayan yung sabon guys, so. Ay! Kaburo na mo. Tik, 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 tik. Magpagpagpagpag. Oy. Kibaw na magpagpagpagpag. Oy. Ang lubot, lubot. Ang pipit, ang pipit, pipit. Ang pipit, pipit. Ang pipit. Ang pipit. Wait lang, wait, wait, wait. Ang pipit. Yang tawil ko ah. Tawil, tawil. Tawil, tawil. Asa yan tawil? Wow, lami-lami. Ay, kay si mama na naman maligo. Ligo si mama. Inap na. Inap na. Ligo si mama. Sunod si mama ha. Ligo. Kani siya guys. Kurang ganahan ni siya maligo. Ganahan ni siya maligo. Tubig. Ganahan ni siya maligo. Ganahan man ni siya maligo. Oh, ang pipi, ang pipi. Pipi. Ganahan ni siya maligo guys. Otro tag sabon, otro sabon. Otro sabon kay arong mahumot. Otro sabon kay arong mahumot. Mani akong buhat guys. Karang si ligo niya. Malagi to dili sa ako makapag-vlog kay masama ang hiramdam. Ayan siya oh. Ganahan na siya maligo. Ano iyang ampay, maligo. Pero nagpasa sa tiri sa likod. Ang pilat. Ugas pilat. Kani mga iro ganahan dyan sila mga ligo. Ay, saka na kay ato sang panog sabon pero siya na sa ibu kaya ako malin sang gialutan. Lami? Ha? Ato bang dito sa kamera? Lami ligo? Sa man eh? Ay, kuha lagi siya. Gamay nga ko anak. Hi guys, matuahang vlog ron kay murag dugay-dugay jud guys, napasensya na sa mga pangkuan guys balik-balik. Pasensya na namin guys kay murag di lagi ko yung vlogger nga na basig matuahang vlog ron, nag-update ko diri sa hang garden. Yeah. Amping mong tanan, salamat sa mga ning bagong mga subscriber ni abot na pud ko og 700 ka pin basin og makanong magsige ko kada adlaw mag-upload guys basig mo dako-dako naga-subscribe niya. Salamat din yung tanan sa katuwa pa maka-subscribe. Pa-subscribe guys may na lang pud nga na pud ko kasi sige panawag ang katayran na yung pinadalay ko ng subscribe niya. Mo lagi nang gamay pa kay di man ko kada adlaw jud mag-vlog. So pasensya lang jud mo kay kana lagi wala ko cellphone gamit sa anak. Kasi pa basin og karon guys kay bakasyon naman sa basin kada adlaw na ko mo mag-upload. So salamat ug amping mo tanan niya. See you next vlog.